Daghan nato karon nangalisang aning mga katalagman sa kalibutan, labi na ning pandemic. Why wa mahadlok ani tingali? Naiuban moingon nga ada tuo man kaana, pero inigabot gyud panahon nga inig swab test positive. Ta kulbaan makapangayo gyud tabang sa ampo. Daghan sa ron nabalaka aning sakit nga kanser. Porting cancer na gyud karon. Kamo, wa pa mo magdada dihag cancer? Gusto mo? Dili gyapon lagi. Ang inyo gani mga naong mura na gipang cancer. Nabang luya, tungod na sa kablaka. Nya daghan sa raw nga kuan ani kaning diabetes. Diabetes grabe gyud kay karon. Hastagod mga bata. City anyos pa, diabetes na. Namagani uban, 6 anyos, nag-insulin na. Kay grabe kang diabetes. Perti sa nang mupatay kidney. Ala, dialysis na sad. Ala. Ya, gusto mo? Dialysis mo kanunay? Dili. Anong mura mamog? Wa mahimuot aning akong gisulting kamatuoran man Unya unsa may hinungdan ani nga nigsud maning daghan kayong mga sakit, mga kasakit. Nga naman muratag mga sanga nga giputol gikas punuan niya gilabay nga tuslayo, malaya gyud ka og madunot. Mo na gingon ni Kristo, og magpabilin mo nako mamunga mo daghan. Pasabot malipayon kay mo. Pero kung mubiya mo nako, mura gid mo sanga nga gibalibag. Kay nga naman kining mga sakit, kining mga kasakit, kining mga kamatayon sa kalibutan, iya man ni siyawa. Wa may laing makaprotektar nato ani ang gahom ra mas Ginoo. Kay kun kita lay makigsakbang og yawa, wa ratas tumoy kumingking sa abilidad og sa gahom siyawa. Pero naa nato ang Ginoo, nya kita nagpabilin ta dias Ginoo, siguro gyud ang yawaan na nga mawa gid na. Si San Pablo ginganlag Saulo, gihisgutan sa unang pagbasa, giyawaan puto siya maayo. Porti niyang sukua sa mga nagsunod sa Ginoo, kay Hudiyo man ni siya. Nya officer pagyod, batanon, agresibo kay tanan. Iyang gipamatay ang mga Kristiyano. Gipanglutos pagid niya, gipanggukod. Pero unsa may nahitabo? Nakakita siya Ginoo matud pas unang pagbasa, kadtong gasakay siya siyang kabayo padong sa Damasco, kay manakop na sa siya Kristiyano, naigo siya sa kilat, giistoryahan siyang Kristo nganong gilutos man kunimo. Pagkadungog niya sa tingog ni Kristo, niingon din siya, unsa may akong buhaton Ginoo? Ning ila siya. Siya ay nakuglutusan. Tagaan ti kag misyon. Ikaw na'y magsangyaw sa akong mga pulong. Maotong gihisgutan diri nga ang mga tao di katuo. Ang mga magtutuo di katuo nga si Saulo usa na ka magtutuo kay ang ilang nakita animal mangyug isanan. Porti gikahadlukan sa tupaperting yawa ni Saulo. Pero pagtuo niya sa pulong sa Ginoo, ang yawa sa kasuko, ang yawa sa kasina, ang yawa sa pagkaway kahibalo, mahitungod sa kaluwasan na wagtang diha niya. Nya unsa may sunod nga nahitabo, nagsigi na siyag sangyaw nga maisugon gani, gideklarar nato siya nga usa sa atong mga duha ka pillars of the church, si San Pedro ug si San Pablo. Pero timan si San Pablo manglulutos ni Ginoo, nahimong apostol sa Ginoo. Ngano man gidawat man niyang pulong sa Ginoo. Kamo sa maron, nagpabilin ba mo diha sa Ginoo o nasiparate? Gikono kanay imong tupad lingiya og natog pukawa niya pangutan asya ing na sige kag tuman sa pulong sa Ginoo. Gikono pangutan ba sige jud kag tuman sa pulong sa Ginoo.
Kana kung tupad mo ko, adi maging mamutuman akong pangutanon. Inyo bang tupad ba pangutan Nana, humana? Ang sama iyang gisulti, niingon siyang sanong siya o ingon siya panagsara. Kay usahay ra ba kita yun? Usahay. Mana ra ba dentang? Kada na to supaks pulongs Ginoo ang yawa musuday na. Nya inigsud na siya wa siya laing buhaton matud pa ni Kristo kun musud na siya ang iyar yung buhaton ang pagdagmal ang pagdaot nato mo na pasudlon kay natong yawa gyud. Tanawa mo kamo mga ginikanan pasudla ang yawa sa imong kasing-kasing. Patay gina mga anak nimo magsige ginaghilak. Sigihan na nimo kusi, sigihag hapak, sigihag kasaba. Muna ka nang magsigig pangasaba, preaning pari, giyawaan. Ngon na nagmisa ron ang giyawaan. Aka mo day, guli ninyo gikan din ni simbahan, di na mo mga saba. Gikan na be. Isa konos kamot, katong ni promise na gyud nga din agid sa mga saba, iniguli ron niya. Sige na. Karon lang adlaw, karon lang ay nalang ng ugma kay basin ugma patay na mo. Karon lang. Sige. Uy, isa mo kamot, wa gyud mo isa. Giyawaan gid mo maayo. Pinangga gid na ninyong yawa. Ang yawa sa kasuko. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa giingon diri. Ang tao nga moingon nga nahigugma siya sa Ginoo pero nagdumot siyang isig katao, bakakon kay ang Dios gugma. Nya unsaon man nimo pag-ingon nga nakaila kas Ginoo, nagtuman kas Ginoo, unya nagsigi kag pangaway sa imong isig katao. Ang gugma ra gyud maoy maka pahimo natong liwat sa Ginoo. Nakaron unsa man ning mga pulong sa Ginoo sa tinud-anay kun imong susihon ang pulong sa Ginoo nakasentro ra gyud sa paghigugma sa atong isig katao. Wa gilain kanang moingon Ginoo ayaw pamakak. Di ba? Mamakak day kas imong gihigugma. Dili, ayaw pangawat. Mangawat day ka sa imong gihigugma. Kawatan day nimo siya. Ayaw pamalikas. Ayaw panghingag buang, tuntok, kwanggol. Ayaw paningil sa utang. Maningil day ka og utang sa imong gihigugma. Pasudla ang mga way balay sa imong balay. Di day ka mo pasulod sa imong gihigugma. Uy, tubagoy. Pakana ang gigutom. Di day ka mo pakaon sa imong gihigugma. Unya. Nganong di ba na nimo pakaon ang nanggalakaw-lakaw di ang mga siga kaig mata, nga daghan kaig patik. Imo ra man na agi-agian. Ayaw pangangkon anang mga yuta. Imo dieng ang kunon ang yuta nga gipuy-an sa imong gihigugma. Haron imo siyang idemolis. Di ba? Sige, hastang balaod na to dinis yuta. Kana mga balaod. Dinis simbahan, asa mo lingkod. Nganong ato manggi-arrange na asa mo lingkod? Aron malikay mo sa COVID. Mabitan ng social distancing, so ipahimutang gimog lingkuranan, diriha lingkod aron malikay kas COVID. Nya ikaduha malikay sad ka sa distraction. Kanabang daghang distractions mo na molingkod gyud atubangan inig-abot diri simbahan. Pangita gyud atubangan. Ayaw ana mga daplin-daplin, anhaan ng luyo kay peligro kay kadiha. Mo na siya. Peligro kang mayawaan. Ay sige lingkod dito sa luyo. Di ba inig kada agi nga ri sa tao magsikag ingon simba din yung buang-buang kaila man kaniya na simba-simba baya pero niya kas atubangan galingkod unya katong imong kontra na aday naglingkod sa imong loyo di ka madisturbo labi na ka nang sigig paningil nimo sa utang nya isog ka tanan nya ikaw galingkod kas loyo nya niagi nimo ingka na ang buang-buang baya hangol og kwarta simba-simba baya nya karon sige kag tan-aw niya nya di ka madisturbo pero di akas atubangan ang pari ray makita nimo ang imo gyud hunahunaon nga muhog ra gyud kas kolekta
Pare, kolekta ko na bahala ko kabayad sa utang pero muhog jud ko sa kolekta. Nya paglingi day ni mo tuad ang naningil nimo sa utang siga kay matay nga ipakita inyong panag-inig suunay. At least hapit na mahuman ang misa. Una pa kakakita niya. Uy, naam ding yawa diha. Ayan, nakasabot naman sa pulong sa Ginoo kay nakapaminaw naman kaswali o nakakakita niya. Di mo yung ako lagi ding higugmaong yawa, Lord. Kay gugma mangyud ka ha. Higugmaon ko ni. Pag humas misa, imo di siyang doolon, day parsyalan ti ka ugma ha. Ingon din siya nga, hilom dia, oy, pulan ako na imong parsyal-parsyal. Ikasus ni simba ang yawa, wag yun mauli di ba? At least, di kay ka madisturbo. Pero kadto kasloyo, nya magsikugwali, magsigir kay ngon, kanaon ta siya, may tag makasabot na, may tag makasabot ng buangan na, may tag makasabot na. Murag ikaw na lang gitarong. Kay na disturbo na ka. Kana sa dinhi pa lang na. Kanang mga no parking. Kanang mga pamalaod bas atong katilingban nga no parking. Ang sama na. Para gugma ni mos katilingban kay parkingan na mag-inatbangay na inyong parking diha, hazard na sa katilingban. Hazard. Imo ding ibutang sa peligro ang imong isig katao nga nag-agi anang daan na imo man ng parkingan. Kanang ingon nga ang balay kinahanglan 3 meters away from the edge of the road. Apila na 3 meters or 6 ba na? Wa ko kibaw. Basta di gina siya ibutang ang imong ang imong balay nga naagyos kilid karsada. Unsa man na siya? Gugma gyapon nimo sa mga motorista. Kay naaw niya imuwabol diha nga sakyanan. Di ikaw dayoy maigo or siya mabangga dayon may mantong na space kay kun moana ang sakyanan di pa siya maparok sa imong koral or sa imong tindahan or sa imong bungbong. Yang anong naamang ka nagkuan diha. Yang imo pag yung atop ni sod pag yung nga karsada. Unsa may pasabot nimo ana? Ito ba? Ako ra gyud maoy malipay. Bahala na mo diyang mamiligro mo. Bahala mga sabod ng inyong sakyanan diha. Bahala nag mga unsa mo diha maglisod mo agi basta ako libre. Og mao na gitawag og selfishness. Mao na nga ningos Kristo, malaya gyud mo. Nganong malaya man? Tanawa na mga taong selfish. Tanawa ang mga naong uga. Uga. Why kadasig? Sige, lingian na inyong tupad. Usbag lingi ba? Wa na tingog. Unsa man? Uga og naong o madasig og naong. Og uga gani selfish na. Nya kanang wa mulingi, tinuod ginang selfish. Di ka maong mulingi siyang isig katao. Di ka maong maniid unsay iyang isig. Di siya wa siya pakialam siyang isig katao. Gitagaan ta mo last chance, lingi. Mga stiff-necked people, matod pa sa Old Testament, mga stiff-necked people. Kanang mag-stiff-neck bitaw ka, di ba kakalingi ana, di ba? Ang tawag niya sa mga Israelita nga duwa magpakabana siyang sugo, gitawag niya stiff-necked people. Mga stiff-neck, pahilot-hilot mo diya, larot-laroton pa na diha sa aron lang gyud kamulingi, anaon ko na imong pakalitag ana ba, aron lang gyud maayo imong stiff-neck. Naka mo, pakalitin nagliso ang imong linga na. Aron maayo na imong stiff-neck. Murang gitudloan ta mo diri lingi-lingi kay kun di mo ka mao mulingi-lingi dinhi sa simbahan, samot nang di mo mulingi anang inyong silingan nga napiit na din sa inyong balay, ang ilang agianan purti na ding lisura tungod anang inyong pagsigi dihaghimo anang inyong kunuhang landscape. Dako kay mo og lugar, pitos na kayong inyong silingan, adto pag mo itambak inyong tubig dito, galinaw pag lang agianan panahos tinguan, di ra jud ka manumbaling, you are stiff-necked people or person. Nya unsa man na? Naputol na ka gikas Ginoo. Malaya ka. Ang imong naong laya, ang imong kalag laya. Inig kamatay nimo
sunog. Matod pa diri, sunogon ka. Laya naman ka. Di sunogon. Nga imo isugnod si mong abuhan kanang naang lunhaw. Katog yung laya. Mamunit ka to mga laya. O kanang mga dili mulingi silingan, sunogono na na. Muna kita gay mo sinyong silingan nga kusog gayo dihang padako anang iyang nataran ya kamo pitos na kayo ingna dayon na mga sunogono na. Gabi ingna nako tong gataod anang atong stained glass diyan ang pultahan kay apikin naman kay sila nako diri na lang motog Brad ingon siya pader amo lang gining tiwason kay ugma na apod milaay na sang himuonon kay basig maalkansi sa mi dito gahunahon na sila niya ikaduha sad pader may sad nang inigmisa nimo ugma Domingo makakita na sila nga nahuman ang imong mindor. O, lingian ninyong mindor. Lingiya ba? Wow. Nindot bati? Ay na magpanguli. O ka na, ninindot, bunga na sa nagsakripisyo hangtod mga alas 10, alas 11 gabi taod na. Ni sakripisyo kay gahuna-huna para nato sa katilingban. Mga ordinaryong tao, di gay tingay ta mutagad sa ilang mga naong kung makakita ta sila naghimo ana. Sila siya naghimo ana, mga stained glass diya. Grabe mo sakripisyo. Nga naman, kay nakailag Ginoo. Pero mga yano nga tao, naghatag anang maong sakripisyo. Gipanindot ang atong simbahan, pinaagi sa ilang pag-antos. Wa tingaliti tarong kaon, wa tingitoy snacks, pero bitaw amo sang gipakaon, amo sang gipa-snacks. Anang nindot kaayo no, kung magsakripisyo hay ta, naagay nindot nga mahitabo. So kamo diha, wala ba nay ali basig inyo sa nang hapakon, mabuak ra ba na ang makabuak ana ditsus impierno. Ang muamping ana ditsus langit. Ito yan ana no. Sige. Nindog na ta.